Ay, dua ka nasakpan nga gadit-dit. Sir, uyab niyo mo sir. Oh. Ma'am, uyab niyo mo si sir. Pila na makabulan, ma'am? Mag 1 year na. Kabalo ba inyong ginikanan nga namo diri karon? Kabalo? Sir. Kabalo wala aman mo gikag allowance. Magdit-dit diri. Ha? Nag-work. Nag-work na ka. Sino nagpalit na, ma'am? Ka-sweet ba oy? Nagpalit. Ano yung sang ipalitan, sir? Love na ko siya. Okay! Ma'am, nakadug ka? I love daw kaniya. Love po niyo mo siya, ma'am. Si sir. Okay. Sa pinaka-kusog sa inyo mangutot. Sige. Siyo. Uy! Wah, dili ka kapagutot? Ano ko bantay? Wala ka bantay. No. Wala pa ka bantay. Okay. Kinsa inang uyab sa inyo do? Siya ang nanguyab. Lagilain po kasi siya nanguyab sa imo. Maguyab mo, sir? Yes. Ikaw kabalo ka nguyab mo. Kansa lang. 12. Ano nakalimot siya? Kansa man naguyab? Doon si January 12. January 12. Sakto. Unsa oras? Alas 10 man ata to sa gabi. Ala, wala siya kabalo, sir. Huy, uyab ka, tapos ka kabalo sa oras? Wala ka kabalo. Dili. Ha? Alimot ang dito. O agay, gikalimtan na, sir. Ang kuyaw lang, o kalimtan na po kaniya. Depende sa iyo. Kinsay sa puton sa inyong duha? Sa puton. Ikaw. Kinsay una mag-sorry sa inyong duha? Siya. Ikaw ang una nag-sorry. Ano mag-sorry man ka? Adjust na lang. Kabalo ba ka ma-adjust, sir? Kabala man. Sweeto kayo. Sweeto sa adjustan. Tawa si Zero. Uyab mo? Oh. Legit? Ikaw uyab mo? Oh. Legit? Oh. Nangurog ka. Sinano wala na ni kusog. Wala na ni kusog kay gapangurog man. Dayapon. O pila na mo ka ano ka adlaw? Adlaw ba? Ay months. Okay. 9 months. 9 months. Sa 9 months, sir. Kumusta ang 9 months? Okay ra yapon. Na ano na ba nakuha na ba ang wala pa gani? Nakuha na ba ang oo ngayon na ba? Ang mata dautan kay mo gunaw na ba? Nakalang napa-oo na ba nimo sa 9 months? O basil ka ng pling-pling lang ba sakit ra ba ng pling-pling nga wala label? O napa-oo naman ka ha. Napao na? Official. Yes. Oh, official maka nga gisugot. Oh. Say pinakamalipayon sa inyong duha. Ako. Ikaw ang pinakamalipayon. Naong daw ba sa malipayon, be? Nga kauban nimo siya. Okay, bye. Kisay dali masako sa inyong duha. Sa puton gyapon ka? Pare man duha. Kisay ka panlibre sa inyong duha. Kisay ka panlibre. Ma'am, kisay ka panlibre sa inyong duha. Siya. Siya gid ang gapan libre. Dato si sir no. May budget. Nay budget, give and take. Kinsay ka ng malipayon sa inyong duha? Pinakamalipayon. Maybe kami doon. Kinsay pinakasaputon sa inyong duha? Ako. Ikaw. Kinsay dali mag-sorry? Siya. Ikaw. Ako. Nganong ikaw man mag-sorry? Kay mo buhi man. Musi bubuhi. Kinsay kasagani panlibre sa inyong duha? Siya. Pabuhi ba kayo nimo? Puli-puli. Palipo, give and take. Kinsay kasag mangutot sa inyong duha? Huwag mo natawa, normal ang utot, di ba? Kinsay kasag mangutot sa inyo, sir? Sa araw wala pa mo nag-uban og isa ka lingkuranan. Wala pa man. Ma'am, nangutot na ba ka sa kat? Wala, di ka mangutot? Sure. Kinsay pinakamalipayon sa inyong duha? Pinakamalipayon. Ako. Ikaw ang pinakamalipayon. Sample dabi ko kung saan ka malipay, be? Scripted. So, kinsay dali masako sa inyong duha? Ako. Ano, in what way ka or sabay kasukan gid mo kasab? About sa Dili sa gapakuan? dili. Unsa man? Uy, ay pamalikas ba yawa About sa kanabitong sa time na mo duwa. time. Tas wala si paki. Nagaisag orasan. So, gubawi ako sila. Ay, gubay mo cellphone di ay. Kinsay dakog kaon sa inyong duha? Ikaw di ay. Gamay ramang kaon. Diet. Siya imo hangga kaunon. Oh. Ikaw ra di hangga kaunon. Butan na, di ba? Sana all. Nagunsa dito mo diri karon? Nagunsa mo diri karon? Ay, tambay. So dili ni siya date, tambay lang, chill ana. Dapat na mo shot. Wa ka shot to. Ha? Gainom. Pero siya, tong abon nimo. Kada sa man uyab. Oh. Wala gyap.
March 22. March 22, sir. March 22, confirm. Kung March 22 mo nag-uyab, ma'am. Sir, kano sa mo magbulag? Kanos wala pa sa plano. Magbulag ra gapon mo. Nasapon na ba nimo siya nga ng ng chat-chat og lain? Wala pa. Ikaw nasapon na nimo siya? Kan nag-chat-chat og lain ba? Sa friends lang O ikaw bahala kung sa mga sakpan. Wala pa sukad. So, maayo gid imong discarded no. Ay, mayo mo lang. Ala dagan. Maayo daw. Kinsa gapan libre siya duha? Wala. So kikibi. Lipod. Kanang kanya-kanyang bayad. Depende. Depende. Kinsa pinaka sa inyo kanang mapagbigay, manghinatagon ba? Wala pa. Bago pa mo. Nari bulak lagi. Sa undas? Bago pa nag Ay Valentine's Day ron. Wala murag ako lang taon wala na inform Valentine's Day ah. Kano sa kayo man uyab? Kano sa man uyab? Ha? April 27. Ikaw kadumdum ka. Uy. Wala mo nakadaot lagi sa bike kay mulingi sa lain. Kano sa man uyab? April 27. April sa oras. Oras? Oo. Kadumdum pa ka wala na. Wala na. Ikaw. Alas 8 sa gabi Alas 8 sa gabi Kanigi mga babae limtanon kayo. Kung April 27 mo nag-uyab, kano sa awan mo magbulag? Hindi ko alam. But, Ano man? di ba matag na? Nasakpan na ba nimo siya nga ng chat Isa nang chop. o lain? Ano ba? Isa nang chop. Nang chat ba nag-igat og lain ba? Wala. Wala. Ikaw? Sapnan. Ha? Deny. Deny ba gyud? Nganong namo diri karon sa sa Gaston Park? Okay, para mag-uban ming duha tapos maghatag og time sa usag-usa. Okay, sana all. Ikaw, ngano naka diri? Ngano mo diri? Manimbam gud may dira ganina. Nagsimba mo. Banding lang dayon mi Okay, sa. sana all banding. Pila na ka months? Kamo duha? Bago lang, 2 months. 2 months. 2 months. Oh, to. Di ba basin ikaw kabalo ka nga 2 months pero siya wa siya kabalo. 2 months man. Pero kabalo makaka nga. Ha? Mansari na mo ga. Alam man sa rin ninyo gapon. Uy, belated sa inyo ha. Belated. Asa na wala? Belated happy mansari unta magbuwag mo. Char lang. Ang ang Valentine's ba para lang ba sa sa mag-uyab or kuan? Hindi, pwede sa friends. Pwede sa friend. Family. Sa mga single pwede ba? Pwede yapon. Nganong naditod mo diri karon sa sa Gaston Park? I-set na mo nga makita mi karon. Magbanding. Oh, banding. Ikaw. Gisit pud nimo. Okay. Ang Valentine's ba para ba sa mga mag-uyab or para pud sa mga single? O sa tadan. Ang Valentine's ba para ba sa mga nay-uyab or para pud sa mga single? Depende raman na. Depende. Ikaw. Both. Kay kon man araw ng pag-ibig biya. Paano kaming mga single wala may pag-ibig? Wow ha.